Posible makasinati og hangtod tulo ka bagyo ang nasod karong bulan sa Nobyembre sigon sa Pag-asa. Atong saron ang detalye niini pinagi sa live report ni Argel Relator. Argel. Tek sumala sa Pag-asa hangtod unom pa ka mga bagyo ang gilaumang mosulod sa nasod karong tuiga. Samtang sa karon usa ka low pressure area ang ginamonitor sa Pag-asa nga naagawa sa Philippine Area of Responsibility. Usa ka low pressure area ang ginabantayan karon sa Pag-asa nga dunay gilayon nga 1,920 kilometers east sa Visayas ug gilaumang mosulod kini sa Philippine Area of Responsibility karong Sabado. Hinuon dili kini posibleng mahimong bagyo. Samtang tungod sa trough sa bagyong Shoni, posibleng ulanon ang pipila ka lugar sa Mindanao. Base sa thunderstorm advisory sa Pag-asa, makasinati og kusog nga pag-ulan ang pipila ka bahin sa Misamis Oriental, Misamis Occidental, Bukidnon, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Davao del Norte, Davao Oriental, North Cotabato, Zamboanga del Sur ug Zamboanga del Norte. Kanunay lang jud ta alerto og igmat sa tanang panahon, labi na kung adunay kusog nga bundak sa ulan sa panahon sa hapon o kagabion kanang mga kadlaw na para maiwas nato ang mga disgrasya. Samtang base usab sa forecast sa Pag-asa, sa bulan sa Nobyembre, usa ngadto sa tulo ka mga bagyo ang posibleng mosulod sa nasod. Usa niini mao ang bagyong Shoni. Busa duna pay duha nga laumang moabutay pa. Tambag sa Pag-asa nga kanunay makisayod sa dagan sa panahon aron makabantay sa posibleng epekto niini. For the month of November is 1 to 3. Sa December 2 to 3 ang posible nga mga bagyo nga moapekto sa atong nasod. Tek sa karon nakasinati og pag-ulan-ulan ang Davao City busa pahimangno sa mga otoridad labi na sa kadtong mga residente nga nahimuyo sa flash flood o landslide prone areas nga mag-igmat sa lakat sa panahon. Tek. Daghang salamat Argel Relator.